Ah, muli kramo pa ka? Kalami ang kilaw. Good morning matas, nanapunta sa Peaceport nga pang adlaw-adlaw na to panginabuhi no. Siyempre mo duty jud ta. Pag mo duty ta mo trabaho, di ba? Kay duty gani pero unya na ta mo trabaho kay mag-video sa ata. Sumuod din kuha sa mananagat matas o gamay ra kay sila kuha karon panahon no. Sama sa akong gingon to naging mga vlog nako, nihit kay atong panagat karon. So nisaka ko dra kay akong gitan-aw kung unsa kadaghan ang nabilin. So naa pa din nabilin nga gamay. Pagkahuman mo tan-aw ta sa abuhan kay medyo gutom naman so naa day sugbahon didto. Pero unya ato to kaonon kay mga pisa ta. Ang ato ipare sa kape ang pakol. Oy, lami ka ni sugbahon matas, ipare sa kape pero dili man ato, kape lang sa atong tirahon. Samtang nagkape ko matas, akong gipili ang atong kilawon no, swasid ang atong kilawon matas kay pirte pagkatamis sa kilawon na. Samtang akong kauban nagtrabaho. So nagtrabaho sila, ako silang kilawan pero dili ako ang muhiwa ang akong kauban. Pero bago na to nagkilawon matas, ako sa ipakita sa inyo kung unsa kanindot ang buntag na to karon ang atong kabuntagon nga naay grasya nga naabot sa tuwa og naapot tay sugbahon kilawon pero unya na lang na sila kay magkilaw sa tag-una. So niglahi day ko mga tas og mga lata no kay ingon sa mananagat so anon daw na nila pero mauni nindot matas pretoho no ang puyo kaso lang dili ni ato sama ng pandawan balo puyo kung unsa man ang naadra mao na ang kuha sa mananagat. So ang mananagat matas wala na problema basta kilawon ang imong pangayoon pero bago mo mikilaw matas humanon sa naton ang trabaho dira pagkataod-taod na human na jud habwa tanaw ang mga bangag wa na sulod do karon kay wa na sulod na human na habwa amo na nang tirahon ang kinilaw. Tanawa akong kauban excited na kay sa mokilaw basta siya gani mokilaw matas ayaw na mo katingala kay patag-asay yun ang iyaha kay ngano balik-balik ra mangyapon daw. Sulti nang kinilaw mo perti man pagkatag-asa na. Morning yung na kilaw dinangaw. Kilaw dinangaw. Oh, may tagdangaw man ni. So panit man ni walang bisa ni. So panit. Oh. Pinasilas ni napaslot lang dito sa ba. Oh, nadungog din niyo kung unsa sa magkilaw, di nangaw bot pasabot isa kadangaw iyang kilaw dili na angay putol-putulon kay maora man gyapon bungkago ra gyapon sa imong baba or ngipon. So dili na kasi kramo dia paglamoy na lang. Wala yung lamas. Naurok lang isda ang lamas wala pa. Oh. Na ka. Simple ang kinilaw. Matas ang kinilaw hapitan horot ang lamas karon maghiwa. Oh. Nilugay gani basta dinangaw. Ya, pag-cute pa mo. Lamoy na dia. Tanawa mga tats, wala pa gani nahuman og hiwa ang kinilaw hapit na mahurot. Wala pa gani babutangig bumbay hapit na mahurot tungod sa kaprisko sa isda og pagkagutom na lang po. Mao bitaw tong giingon nako sa kauban ganiha, ayo sa ibutang diha kay tokbon dayon o tanawa samtang nagpanit pa ka sa kinilaw sila nagsige nagkusi. O mo na ginaingon nga mo apil na lang po tagkusi kay kung magpabitin ta, wa na joy mabilin mga tats, wa pa ta kahuman og kilaw, peaceful na. Mo nang akong giingon sa akong kauban, undangin na lang naghiwa diha paglamoy na lang kay ngano man medyo lugi jud ta ani, medyo maipit jud ta ani ba. Mao nang gibanat-banatan ako ang sinugba og ang kinilaw bahala na ng baho kung wala na kay nga naman tagsara ta katilaw og kinilaw nga perting pagkapresko matas og tagsara pud ta katilaw anang sinugba nga napagod kay nga naman napagod tungod kay napasagdaan pero halin gyapon matas nabay di mahalin sa mua dara basta ibutang sa tubangan tan-awang makamot sigig punit sigig yoyo sigig punit hantod na mahurot mo nang kita maapi na lang pud tagkapunit. Halin kayo. Wala mo ba